Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa iyang paghatag kanato og kahigayunan nga makapadayon sa atong pagtuon sa ato ang tema ang katawhan sa grasya nga makauban ni Kristo sa Millennial Kingdom. Hinaot nga nasugdan nimo kini sa part 1 aron makumpleto ang ato ang pagtuon sa iyahang mga pulong. Ayaw si Piata ang pagkuha sa imong Biblia ug lantawa gayud unsay mga nahisulat nini aron usa ka igsuon nga makauban sa Ginoo sa iyahang millennial kingdom. So karon naalang sa atong pagpadayon, sa gihapon ang akong pag-ila nga ang balaang Espiritu Santo magapamuhat sa matag usa kanato karon nga mao'y pinakamaay magtutudlo gamiton niya nga akong baba. So ang ato ang topic karon is ang mga gisumpay o grafted sa English mga kaigsunan, grafted. Wala kitay labot mga kaigsunan apan nahitabo nga nahidangat kanato ang kaluwasan tungod niini. So atong ablihan ang atong balaang kasulatan sa Roma 11 bersikulo 11 hangtod sa unahan. Ang pagkatumba sa Israel nagpasabot ba nga sila dili na makabakod? Dili. Ang ilang kapakyasan nahimong kaluwasan sa mga hintil ug mao kini ang nakapasilos kanila. Sa 17, ug kon ang kadaghanang sanga sa olibo giputol ug ikaw nga ihalas nga sanga gisumpay aron makaambit sa katambok nga gikan sa gamot, ayaw pagunahuna nga mas bintaha ka kaysa niadtong gipamutol. Hinumdumi nga ikaw gisumpay lamang sa punuan ug ang imong paggabuhi nagagikan sa mga gamot niini. Nag-ingon nga nasumpay ka kana tungod kay sila giputol, tinuod gayod. Giputol sila kay wala sila mituo, gisumpay ka kay mituo ka man, busa ayaw pagpasigarbo, hinuon angay ka nga mag-amping. Hinumdumi nga giputol man gani sa Ginoo ang kaugalingong sanga tungod sa ilang pagkadili matinuohon, ikaw pakaha nga gisumpay lamang, lantawa ang pagkamaayo sa Dios ug ang iyang pagkabangis niadtong dili matinuohon. Busa padayon sa pagkamaayo aron ang pagkamaayo sa Dios magpabilin kanimo. Sila nga gipamutol isumpay ra sila pagbalik kung sila mutuo na. Kung nahimo man sa Dios ang pagsumpay kanimo bisan ikaw ihalas nga sanga, mas sayon ang pagsumpay kanila nga mga gipamutol gikan sa punuan. Karon mga kaigsunan atong tutukan pag-ayo ang Roma 11:25. Buot ko nga masayran ninyo ang tinago mga igsoon aron dili kamo magmakinadmanon sa inyong kaugalingon, mulungtad lamang ang katig-a sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa makasulod ang gitakdang gidaghanon sa mga hintil. So dinhi kita karon mga kaigsunan mututok sa maong mga pulong. Daghang mga tao nga nagmakinaadmanon sa dihang makabalo na sila mubasa ug muwali, naghimo sila grupo. Nagsugod kini mga kaigsunan sa Roman Catholic Church hangtod sa Protestantism hangtod sa Pentecostalism. So nasudlan sila og espiritu sa Babylonia nga maghimo sila religious group sa ilang kaugalingong ngalan. So mga kaigsunan, dili kabubuton sa Ginoo ang paglain. So kung kita karon mga kaigsuonan nakasabot ni ini, kinahanglan makasulod ta nganuman. Kauban ta sa mga hintil nga dunay gitaganang gidaghanon. So kining gitaganang gidaghanon mga kaigsuonan, wala ko kabalo og pila ka milyon, pero sa dihang moabot na kini mga kaigsuonan isirado na. Isirado na ang grasya na nga mahinungdanon kayo magsuon nga kita makonekta og makasulod ingon nga mga grafted. So ang grafted mga kaigsuonan dili pwede maglain.
kinahanglan na sumpay gyud ka diha sa punuan. So atong tan-awon sa mga translation kining pulong nga makasulod. Sa Geneva Bible, until the fullness of Gentiles become in. So insakto ang hubad sa Bisaya nga makasulod. Sa King James Version, until the fullness of the Gentiles become in. Come in. So usa sa maanindot pud nga bag-ong translation igsoon sa Contemporary English Version, until the complete number of you Gentile has come in. So kang makasulod na kini mga kaigsoon na nagitakdang ginaghanon, maluwas ang Israel, nagpasabot masirado na pud ang grasya sa kaluwasan. So ang mga taong naa sa grasya igsoon nga makasulod, makauban sa atong Ginoong Hesukristo sa millennial kingdom, minigbalik niya kadtong mga taong misulod. Sugdan nato kini sa Lucas 16:16, ang kasuguan ug ang mga manalagna nagpadayon hangtod kang Juan, sukad ni adtong panahon na ang maayong balita sa gingharian sa Dios giwali ug ang tagsa-tagsa ka tawo nakigbisog sa pagsulod niini. Ang atong mga kaigsuon ng SDA, gusto nila nga isuksok gyud ang mga kabaloroonan sa Dios sa Israel dinhi sa iglesia. Mga kaigsuonan, gihunong gitapos na ni Kristo ang mga kasuguan, taman lamang kini kang Juan. Si Juan ang katapusang propeta sa daang tugon nga naabtan sa atong Ginoong Hesukristo. Unya sugod niya atong panahon na ibanghilyo sa gingharian na ug ang pagpasulod sa mga tao nga nanagpano. Na mabasa nato igsoon nga nagsugod ang pagpasulod sa gingharian, sila nakigbisog, ang ubang mga transisyon namugos sa pagsulod niini. So subo kaayo pamalandungon sa atong panahon karon, no? Nagwali ko sa gingharian og walay nanumbaling kaayo sa pagsulod. Tungod kay ang mga tao na trap na entertain pag-ayo sa man-made religious group. Atong pamalandungan pag-ayo karon mga kaigsuonan, no? So gisugo niya ang pagsulod din hiniini. Matud pa sa Lucas 13:24, panlimbasog kamo sa pagsulod sa pultahan nga masigpit kay nagaingon ako kaninyo nga daghan ang nanagtinguha sa pagsulod ug dili makahimo. Mga kaigsuonan, sama sa panahon ni Noe, sa dihang nagwali si Noe walay nanumbaling, apan dihang sirado na ang arka, ayha pa sila miingon nga Noe ablihimi kay malunod na kami. So karon ang panahon sa pagsulod mga kaigsuonan, karon ang panahon, no? Nganong dili makahimo sa pagsulod tungod kay nasirad ana. Tutuki pag-ayo basaha ang Lucas 13:25 hangtod sa 27. Giingnan ra sila sa Ginoo, wa ko kaila ninyo. Nangaturungan sila nga naminaw mi, nagsalo ta. Mga kaigsuonan, dili igo nga naminaw ka. Dili igo nga doon na kay fellowship. Kinahanglan mo sulod ka sa gingharian. Kay mo ka na ang sugo sa Ginoo, mga kaigsuon, no? Matud pa sa Juan 19, ako mao ang ganghaan, kung adunay mo sulod, pinagi ka nako siya maluwas, ug mosulod ug mugula ug makakaplag siya ug mga masibsib. Na ako'y daghang madunggan nga mga magwali. Si Kristo lang. Yes, tinuod na si Kristo ang dalan. Pero dapat kumplito igsoon ang imong kahibalo. Ang atong Ginoong Hesukristo, gi-install siya ingon nga hari sa Sion. Siya ang batong sukaranan sa Sion. Siya ang dalan, kamatuoran, kinabuhi. Siya ang pultahan. Pananglitan mga kaigsuonan, kung imbitaron ka og kumbira, nakadumdum ka sa dalan, abli ang pultahan. Magpabilin ra ba kag tindog diha migsoon, samtang magsadya sila sa sulod, samtang mangaon sila, manladok lang ka. Kay diha ra gyud ka sa dalan, diha rin ka sa pultahan. Gituyo nga gipadala si Kristo ingon nga dalan, pultahan kay aron kita mosulod sa gingharian, mga kaigsuonan, no? Mosulod ta mga igsuon, di ta maglain. Buhaton usab kini dinhi sa yuta. Mateo 6:10, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. So ang pagpasulod sa gingharian mga kaigsuonan karon na pagahimuon dinhi sa yuta, no? Gihatag na ang yabi alang sa pagpasulod. Sa dihang nahimuot ang Ginoo tungod sa insaktong tubag ni Pedro,
gihitukod niya ang iyang iglesia, gi-announce niya ang pagtukod sa iglesia, ug mingon siya sa Mateo 16:19, og kanimo akong igahatag ang mga yawi sa gingharian sa langit, ug ang imong paggagapuson sa yuta, paggagapuson sa langit, ug ang imong paghubaran sa yuta, paghubaran sa langit. Meaning to say, sa panahon sa tong Ginoong Jesucristo ug sa mga apostoles, ana-ana ang pagpasulod, ang gipasulod dinhi sa yuta, ilho na dito sa langit, mga kaigsunan. No? Nagpasalamat ko nga usa ko sa mga nakadawat ni ining yabi sa gingharian, mga igsoon. Ang akong giwalihan, mga igsoon, ang akong giaser sa pagpasulod sa gingharian. Subo palandongong karon daghang kaayong na nagwali, gipadawat nila sa kaluwasan apan gitanggong nila sa ilahang relihiyon nga giparehistro sa SIC, mga kaigsuonan. So gibadlong sa Ginoo ang mga eskriba didto sa Mateo 23, laot kamong mga eskriba o mga parisyo, inyong gilukban ang gingharian. Gisirad-an ba, wala pasudla ang mga tao, gilukban, no? Alaot, no? Gibadlong sa Ginoo kining mga eskribag, mga parisyo. O karon ang mga tao na mga pastor na nagkabig og mga kalag, og wala nila giasir sa gingharian, diha nila gitanggong sa ilahang gitukod nga grupo o gihimong panginabuhian. So sumala sa Biblia ang mga kaigsunan, kay ang tanang mga gisulat nga gikinahanglan himuon og mahitabo sa bag-ong tugon, ang uban ni ini kasagaran naka-propesiya, mga kaigsunan. Matud pa sa Jeremias 55, sila magpakisusi mahitungod sa Sion, uban ang ilang mga nawo nga pinatumong didto, nga magaingon, umari kamo og makigtipon kamo sa Ginoo sa usa ka tugon nga walay katapusan, nga dili hikalimtan. So ang pagsulod sa gingharian sa Dios ug kang Kristo nga sa Sion, mga kaigsunan, pinaagi sa tugon nga walay katapusan. Unsa maning tugon nga walay katapusan? So sumala sa pattern, mga kaigsunan, ang pattern sa pagsulod sa gingharian nga gihisgutan ganiha sa atong gibasa sa Jeremias 55, pinaagi kini sa New Eternal Covenant o walay katapusang pakigsabot. Kining covenant, mga kaigsunan, gihisgutan kining 300 kapin sa King James Version. Nahimo usab kining controversial kining covenant, mga igsoon, kay natingala ang ubang mga katawhan ngano kunong ako naghimog mga covenant form. Mga kaigsunan, 300 kapin gisgutan ang covenant, samantalang ang word nga certificate nga gi-issue sa mga pastor, dedication certificate, baptismal certificate, wa kay mabasa bisag usa ka word nga certificate diha sa Bible. Dinhi nato makita, mga kaigsunan, nga ang tao nagsunod-sunod lamang sa mga doktrinang imbento, pero og biblikal makuli kanila ang pagsunod. So unsa man ning New Eternal Covenant, mao ni siya pamaagi aron mosulod ta sa gingharian ni Kristo. Adunay tulo nga lambigit ni ining covenant, mga kaigsuonan. Number 1, kining covenantor, ang Dios mismo nga misaad. So number 2, ang mediator, si Kristo mismo nga nagpalig-on sa saad, ang iyahang hamili nga dugo mo'y nagpalig-on ni Hebreo 12:24. Ang ikatulo, magsuon, kita ang mga katawhan nga mituo og midawat sa saad. So kung mituo ka sa Ginoo og midawat ka sa iyang saad, kita ang gitawag og covenantor, og kinahanglan mapahigayon kini sa atong panahon karon. Kinahanglan mosulod kita pinagis covenant, mga kaigsunan. Ang gingharian sa Dios nahisama kini sa bahandi nga nalubong. Sa dihang nakalutan kini, mga kaigsunan, miuli ang mag-uuma o gibaligya ang tanan niyang mga kabtangan ay himbalik o gipalit ang uma. Ang gingharian sa Dios sama usab sa mahalon kaayo nga pirlas, sa dihang nakaplagan sa negosyante, miuli siya o gibaligya ang tanan niyang kabtangan o gibalikan, gipalit. You cannot afford to have this kingdom without leaving all your possession. Kung dili ka mubiya sa man-made religious group, dili nimo maangkon ang gingharian, dili nimo masulod, mga kaigsunan. So I love you with the love of the Lord. Kung doon na kay mga pagkuntana, ayaw pag kunukon, kung interesado po kang musulod sa gingharian, PM me, kay ako akang tagaan og
kingdom citizenship form, mga kaigsuonan. So dalaygon ang Dios hinaot nga makapadayon ka sa pagtuon ini sa ubang sunod nga mga video. I love you with the love of the Lord. God bless you.